Mayong adlaw yung tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininusab ang inyong ubos nga alagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang tagantag kinabuhi diri sa tuang nagkainit nga YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa makainit sa tong panahon karon mga ka-dear friends. Anyways, kung asa man mo nahimutang kung sa Tagalog pa kung saang sulok kayo sa mundo, magandang araw sa inyong lahat. Sa mga Bisaya, mayong adlaw kanyang tanan. O kinaot pa nga, okay lang ang inyong adlaw karon. So, kung kamo nagtanaw karon nya wala pa mo makasubscribe sa tuang YouTube channel, nakabaw ba mo nga dako kay nagikatabang sa pagpalambo sa tuang YouTube channel, ang pag-subscribe ninyo, labi na og i-click ninyo ang notification button kay ma-notify mo sa mga bag-ong haon, bag-ong basa na itong mga istorya nga pinda sa tuang mga suking tigpaminawan usap. Unya, ayaw sa mong kalimot kung nangita mo sa mga daan na itong mga istorya, nasa na siya sa katabi with Ate Gems. I-subscribe o click the notification button also. Unya, kung ginahan mo nga mong pada sa inyong kagalingong suwat, ipadalan ka na sa papajoesuperb@gmail.com o i-check niyo itong video description below para makuha niyo ang kompletong address. So dito maglangay o ganiya na ang istorya sa tuang sender nga si Timothy. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami yung pinapahimbing. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo tawagan lang ko sa pangalan nga Timothy. 25 anyos na, single and available. Bitaw joke ra Papa Joe. Tigpaminawan magugkon nimo unya gusto unta ko nga mag-apil-apil sad og share pero wa man koy ka-share kay wa man koy love life. Disclaimer, dili lang para love life ang ato ang YouTube channel ha. Bisag unsa nga experience nga gusto ninyo nga i-share sa atong kaigsunan pwede. Pero ang istorya sa akong lolo nga si Andres kay pang love story gyud Papa Joe. Mao nga naningkamot kog type sa story based sa kuang nakuha nga mga research and information sa iyang kaagi sa gugma niadtong panahon sa dekada 70. So wa pa daw naabot ang edad sa akong lolo nga 81 years old, daghan na kay siya nagian nga mga experiences sa kinabuhi. Kung makikistorya kaniya niadtong medyo bata-bata pa siya, malingaw gyud ka ug daghan pug kaayo ka makatunan labi na sa negosyo. Maayo manggod mangitag kwarta si Lolo Andres ug ang tinuod lang tungod niya mao nga nakatilaw og kaharuhay ang iyang tibuok pamilya. Matud pa sa akong nadunggan nga dili man gyud kuno pobre kaayo ang iyang mga ginikanan sa una. Nagsugod kuno ni ang ilang malas dihang na in love si Lolo Andres. Unya nasunog ang balay sa iyang mga ginikanan ug sukad niadto wa na makabangon ang ilang pamilya. Tungod kang Lolo Andres nagkalisod-lisod ang ilang kahimtang pero tungod kang Lolo Andres pod ni balik og saka ang estado sa ilahang panginabuhi. Few months ago sa edad nga 81 years old namatay si Lolo Andres Papa Joe. Dilipot sa yon ang nagian sa among tibuok pamilya. Tungod kay sawa pa siya bugtui sa iyang kinabuhi, grabe ang iyang pag-anto sa iyang daghan kaayong mga sakit. Kundiin nakanahuna nami nga unta dapat na siya nga mopahuway. Ang iyang lawas walay kusog, pero ang iyang kasing-kasing unang-una naglatagaw pa kay di pa siya ready nga mopanaw tungod kay doon na pa siya gustong buhaton.
Nasa edad nga 60 si Lolo diyang gibati na niya ang simple nga pagkalipong-lipong unya giatake na dahi siya pero mild lang. Nadali ra katong tambal sa ospital pero sukad niya to nausab na ang iyang paglihok-lihok dili na sama sa una nga abti kayo mangita og kwarta. Negosyante magut si Lolo Andres o ang iyang talent sa negosyo mo'y naghatag og kaharuhay sa iyang mga ginikanan ug igsuon apil na ang tibok pamilya sa iyang mga igsuon. Breadwinner si Lolo Andres Papa Joe. Siya mo'y nag-provide sa tanan. Siya naghatag og trabaho sa membro sa among pamilya. Siya nagpa-eskwela namo. By the way, dili gyud nako siya pure nga apuhan si Lolo Andres kay wa man siya maminyo. Ang iyang manghod nga si Bobby mao gyud ang akong tinuod nga apuhan. Pero tungod kay dako kay natabang si Lolo Andres namo, giisip namo siya nga leader sa mga tibuok pamilya. Naulian na si Lolo Andres sa iyang mild stroke pero naglibog sila nganong mikalitra man nga dili na makaila si Lolo sa iyang mga igsuon nga si Bobby. Malimot na gani siya usahay siyang pangan. Gidala na pud na siya sa hospital kay abi na mo og giatake na pud siya. Pero among nahibaw-an nga dunay dementia si Lolo. Usahay makaila siya namo. Usahay dili. Usahay bisag kinsa na lang panghan ang iyang hisgutan. Usa sa pamilyar kaayo nga pangan sa babae nga pirmi niyang tawgon mao si Gia. Nakaila gyud siguro ka ng Gia lo, kay pirmi biyak mo magkuyog-kuyog sa una. Pangutana pa na akong Lolo Bobby nga manghod ni Lolo Andres. Igo lang nga naghupaw si Lolo Bobby ug mopahiyom dayon tan-aw sa layo. Mao na si Gia, ang iyang one true love. Tubag pa ni Lolo Bobby. Sa padayon nga pagpanlabay sa mga adlaw nakagrabe si Lolo. Napunan pa ang iyang sakit kay naapod siya diabetes. Niabot na sa punto nga magsigin na siya og pa-dialysis. Unya ni complicate na pud sa iyang heart dayon sa kidney. Daghan na kayo og sakit si Lolo kay murag naana niya tanan. Daghan namig mga gusto nga moalagad niya. Walay problema. Sa mobantay kay naami iyahang mga apo. Pero maluoy nami niya nga magtan-aw nga mag-antos. Diha ganay kausa. Nga grabe na kayo si Lolo ug giingnan siya sa kung Lolo Bobby nga pahuway na lang Andres. Ayaw na pag-antos diha. Lakaw na. Pero murag di pagyud ganahan mo retiro si Lolo kay mabuhi paghihapon siya. Ipa-hospital namo unya marang-arang dayon unya ma-discharge. Sud gawa sa hospital si Lolo Andres Papa Joe. Kami yung mga apo ang magpuli-puli og bantay niya. Usa ka gabi niya tusod siyang kwarto, ako ang nakaschedule nga magbantay niya. Bobby, dali ra gud duol diri sa akong tapad. Hinay pa nga tawag niya nako. Dili mo ko si Bobby lo. Akong pangan kay si Timothy. Tubag ko pa niya. Dungan sa pagduol nako niya. Oh, ikaw di ay si Timothy. Dakuan na gud nimo dong. Matud pa sa akong lolo nga murag kadto pa siya nakakita nako. Nga unta pirmi man ko nga magbantay niya. Dili ka katuglo? Masahion ako imong buko-buko ganahan ka? Pangutana pa nako niya. O lagi dong. Di ko makatug. Bisag gusto na kay ko matug. Sa dayon. Napatras ko sa iyang gisulti Papa Jodri ka nako. Ha? Unsay matug sa dayon lo? Pangutana ko pa. Kuan good. Gusto na ko mo pahuway. Dili na pwede. Pero dili pwede. Di pa ko gustong mamatay kundi makakita ni Gia. Nirehistro dayon sa kong nahuna ang gisulti ni Lolo Bobby nako ang pangalan sa babae nga Gia, ang one true love ko no sa akong Lolo Andres. Si Gia, ang babae sa akong patik, sa akong bukton, tanawa. Matod pa ni Lolo, dungan sa iyang pagtudlo sa kunuto na kayo niya nga panit Papa Joe. Yes, kay balo ko nga naa siya'y patik o tato sa bukton sa mga letra nga IH. Unya na drawing nga wa ko makasabot og unsa. Sukad sa pagkamatngon na kog buot, nakita na ko siyang patik o tato sa bukton pero wa ko magmain kay abi na ko og random design lang ang maong tato o gitawag nilag patik
sa kanhing panahon. Niya tong higayuna tungod kay niwang na kayo si Lolo Andres unya kunot nagpanit, di na mailhan ang tato niya, di na mabasa. Pero yes na kinumdum ko nga ayij, binali di ay sa Gia. Dong Bobby, tawag na sa di Lolo Andres nako. Si Timothy lagi kulo, tubag ko pa. Timothy, abi nimo, gusto na ko mo pahuway, pero mo balibad akong kasing-kasing. Di siya mohunong o pitik hantod nga di na ko makitaan pag-usab si Gia. Bisan sa katapusang higayon. Hinay pang sulti sa kong Lolo Andres dayon ni Piyong ang iyang mga mata. Gitapiyon ako kung mga pad sa pulso niya, ito na pa'y hinay nga nagpitik, Papa Joe. Makatug ko unya makamata. Ako dahil dalion nagtapion ng pulso sa kong lolo. Padayon lang gyapon nga nagpitik, padayon lang gyapon nga naginhawa. Pagkasunod, change ako ang shift. Meaning napulihan ako sa pagbantay sa akong Lolo Andres. Una na ko giadto mao ang balay sa akong pursuso nga puhan nga mao si Lolo Bobby. Lo, sultiyo ko no, Ubi? Unsa may ginitabo sa una ninyo? Kinsa man gyud na si Gia? Kay mao ra bay sulti niya nga gikapoy na siya sa kalibutan. Gusto na siya makapahuway pero diya kasing-kasing ko no mo balibad. Kay di siya pwedeng mamatay kung di makakita pag-usab ni Gia. Nagapong ko sa akong Lolo Bobby samtang naglingkod siya sa iyang paboritong lingkuranan nga usa ka liya-liya o rocking chair. Paminaw ka mo sa POV sa akong Lolo Andres o Lolo Bobby. Niya itong mga batanon pa silang duha. Niya itong 70s. 25 years old pa lang si Lolo Andres o 18 supod si Lolo Bobby. Long time ago, in one of the provinces sa Cebu, nagpuyo ang usa ka pamilya nga very old-fashioned, conservative, reliyoso ug makadiyos. Doon na sila duha ka anak nga si Andres ug Bobby nga puros mga ulitaw. Simple ra ang ilang pagpuyo pero wa sila nagkalisod-lisod. Kaya na sila negosyo sa una nga manghimuay og basket o kawayan nga furniture. Pero ang ilang peaceful ug malinawon nga pagpuyo nagubot diyang niabot silang lugar si Gia. Si Gia kay parente sa ilang silingan unya ni puyo og pila ka buwan sa ilang lugar. Dagan kayo ang ganahan ni Gia. Nga kasagaran mga ulitaw ug tungod sa pagkamoderno ug pagkaprangka nga mosulti, very friendly pud kaayo labi na sa mga lalaki. Kini nga mga qualities ni Gia ang nagda og hugaw nga reputasyon sa iyang pagkababay kay nahidungog naman nga lain-lain lang kuno nig uyab sa among lugar. Medyo pati og dungog si Gia against sa mga judgmental nga mga aunties labi na gyud sa inahan ni Andres ug ni Bobby. Lahi man gud sila og relihiyon, mao nga para nila mortal sin na ang pakighalubilo sa mga lalaki. Ang wa nila masayri nga si Andres ug Gia kay nagkasinabot na. Saksi si Bobby sa tinago-tago nga pagkikita sa iyang magguwang ug ang babae nga si Gia. Usa ka adlaw niya to, gitawag ni Andres si Bobby. Kuyugi ko dong, ikaw ang tigbantay kung na'y tao ha. Kung makita agad kang nagsingabot na itong mga ginikanan, taghoy dayon. Sugo pa ni Andres sa iyahang manghud, Papa Joe. Sila si Andres ug Gia ni padung na po silang paboritong abutanan. Dito taliwa sa kahumayan sa ilang mga ginikanan. Adto dito magbalipayon sa pakig-istoryahanay. Sa edad nga 25 putli pa si Andres kay wa pagyud kini makasuway og tugdon sa usa ka buwak. Pero niya tong higayuna nasabtan niya ang pagka-agresibo ni Gia. Musikit ug mutapad dayon si Gia niya unya moatras pud si Andres. Mura lagi kag atakiyon sa kasing-kasing. Komedya pa ni Gia nga tukang Andres. Batanon pa kayo si Andres baskog paglawas ug wa pa siya sakit sa kasing-kasing. Ginervyos lang siya kay mao pagkato ang unang katilaw niya ug himaya. Dito mismo taliwa sa kahumayan nahitabo ang panagbugno sa mga ihas nga mga mananap. Pagkahuman naghigda silang duha sa yuta ug nagunlan si Gia sa bukto ni Andres.
samtang naglantaw sa panganod. Unya sa kalitlang, nakabati sila sunod-sunod nga taghoy gikan kang Bobby. Mao na gato ang signal nga nanay tao o posible pa nga ang ilang mga ginikanan ang nagsingabot. Dali-dali nga namapha sila si Andres ug Gia dayon ng lingkod ug nagsumangil nga way nahitabo. Pagabot silang inahan ug amahan, lain na kay tinawa nilang duha. Wa man mi gibuhat daw tan. Guilty pa nga sulti ni Andres ngadto sa iyang mga ginikanan. Pagkaugma, niabot ang igsuon nga lalaki ni Gia para kuhaon na siya. Sukad sa paggawa ni Gia, magulano na kaayo pirmi si Andres. Wa na siya masayod kung kanusa pa sila magkita or basin, dili na gyud sila magkakita pa. Pero paglabay sa 5 ka buwan, nakadawat og suwat si Andres gikan kang Gia. Ang sud sa maong suwat ni Gia puros nagsulti sa iyang kamingaw sa iyang hinigugma nga si Andres. Gisulti pod ni Gia ang ilahang address o kung asa siya nimutang niadtong mga higayuna. Nahibawan ni Andres nga 2 ka lungsod ra ang nag-uwang sa ilang lungsod. Dili ram di layo kaayo sa ilaha, mao nga nangita siya pamaagi nga magkakita sila. Og tuod man natultulan ni Andres ang gipuy-an ni Gia. Unya nagpadayon sila silang relasyon nga magkita-kita sama sa mga kawatan, Papa Joe. Sa paglabay sa panahon, mas nindot ang ilang gugma sa usag-usa. Hantod ka no sa magtago-tago, Andres. Wa ko makasabot nga nung dako kayo imong kahadlok sa imong mga ginikanan nga unta. Pareho man tagway kabilinggan. Nganong di man lang yun nila mahatag ang kalipay silang anak. Mao ka na ang pangutanan ni Gia nga bisan og nahibaw-an na niya. Ang tubag di siya makaako og sulti sa tinuod kay di siya ganahan nga mainsulto o masakitan ang iyahang hinigugma. Di niya masulti kang Gia nga dili gyud kini madawat sa iyang mga ginikanan tungod sa managlahi sila og relihiyon og labaw sa tanan. Doon na ilaing babae nga nagustuhan ng iyang mga ginikanan nga kauban rasad sa ilahang simbahan. Kung nahigugma ka nako, Andres, maghimo kag lakang para mapakita sa imong mga ginikanan nga di ka nila angay pugson sa pagpili sa babae nga imong gusto, matod pa ni Gia. Basta mahal, akong isaad nimo nga bisag unsa may tabo, kita gyud ang magadayon hangtod sa akong kamatayon o atong kamatayon. Mintras dili pa ko makapakasal nimo, maghimo tag marka nga timaan sa tong gugma. Sulti pa ni Andres, dayon gidala niya si Gia sa iyang kaila nga makamao mo patik o mutato, Papa Joe. Gusto sa duha nga ikulit sa ilang panit ang ilang mga pangan apan para di mahalata ilang gibali ang pangan unya dunay design nga flower o heart. Gamay ra ang patik sa bukton ni Andres nga ayiv. Unya si Gia kay third na. Pero pagpauli ni Andres sa ilang balay, bisan og giyon sa niyang tabon ang iyang bukton, nakit-an gihapon sa iyang inahan. Puwerteng sukua sa iyang inahan, Papa Joe. Gihugaw-hugawan naman na nimo imong lawas nga hinatag sa Ginoo. Dako ka ng sala, Andres. Masugpa ka niya na sa impyerno. Matod pa sa iyang inahan. Tungod sa patik sa bukton ni Andres, gipahugtan pagtaman sila mga ginikanan na pagbantay nila kang Andres. Nadamay na ang manghod nga si Bobby, kaya nabawaan nila nga usapod kini ka konsentidor. Si Bobby ang tigbantay sa iyang maguwang sa kondisyon nga kung makaikiya si Andres para muadto sa lungsod ni Gia. Si Bobby ang manubag. Wa na makatunga si Andres sa ilang sabot ni Gia. Mao nga si Gia na mismo ang niadto silang balay mismo nila ni Andres. Gibating kahadlok si Bobby pagkakita niya kang Gia pero wa siya nahimo. Iya kining gipasud sa balay kay natulman tong panahona nga wa diha ang ilang mga ginikanan. Si Bobby na pud ang nahimong tigbantay sa gawa silang balay samtang tuwa sa sud si Andres ug si Gia. Apan paglabay sa pila ka takna niabot ang mga ginikanan nila. Wanay panahon nga makataghoy si Bobby para makahatag og warning nga signal siyang igsuon sa taas sa ilang balay kauban ang babae nga gidili sa ilang mga ginikanan. Nasakpan nila si Gia ug Andres.
ug tungod sa kahadlok ni Gia ni dali kining dagan paingon sa gawas apan nisunog usab si Andres unya nanagan sila nga nagkuptanay sa ilahang mga kamot. Nagkalayo na ang duha nga hinigugmaay. Diyang nakalingi si Andres sa lang panimalay nga nasiga iyang mga mata diyang nakita niya nga nagdilaab ang kayo sa ilahang balay. Nasunog ang among balay, Gia, matud pa ni Andres. Lakaw Andres, luwas sa imong pamilya, sugo pa niya. Wa na makatubag si Andres kay kusog na kayo siya nga nidagan paingon silang balay nga naputos sa itom nga aso ug dako kayong kayo. Sila si Bobby ug iyang inahan ug amahan way nahimo kundi ang pagtan-aw sa pag-abot na lang nga maugdaw ang tibuok panimalay. Dungan sa pagkaugdaw silang balay, maupod ang pag-uwa sa ilang kabtangan. Matod pa nila nga dakong malas si Gia sa ilang pamilya. Tungod niya nahanaw ang tanan, nasunog ang ilang balay, nabaligya ilang kayutaan, unya wa gyud sila maka-recover. Dako nga guilt ang gipas-an sa adlaw-adlaw ni Andres, kay siya ang gibasol sa nitabo nga mala sa ilahang pamilya, Papa Joe. Gisaad niya sa iyang inahan ug amahan nga ibalik ang nawala sama silang balay, ng mga kabtangan ug mga nabaligya nga kayutaan. Mabuhat lamang kana niya kung way babag sa iyahang mga damgo. Si Gia ang matawag nga babag sa iyahang pangandoy nga makabangon. Wa na siya mangitag paagi nga makontak si Gia. Si Gia pod, wa na magsamok-samok kaniya. Matod pa silang nabalitaan nga nilarga kuno si Gia sa Mindanao. Mas maayo kay walay disturbo sa iyang papangita og kwarta. Niadto mga higayuna nakasugod na siya og gamay nga negosyo sa ilahang metal works. Pila ka tuig nga nilabay ni dako ang negosyo nila ni Andres nga metal steel, welding ug iron fabrication. Natuman gyud ni Andres ang iyang gipanumpaan at tubangan sa iyang nga naugdaw o ilang naugdaw nga balay nga ibalik niya og tukod ang dakong balay para sa iyang mga ginikanan. Nakapalit na po siya og dakong kayutaan ug mga kabtangan. Successful si Andres sa iyang negosyo. Siya'y kwarta pero ang iyang kasing-kasing pabilin nga nagbangutan. Wa niya gyud musud ug lain pa nga relasyon si Andres, Papa Joe. Kung pangutanon siya nga di ba kuno siya mabalaka nga matiguang nga way pamilya nga muunong kaniya, ang iyang tubag kay naara nila og ila kong iligid sa pangpang. Ang iyang ipasabot mao nga nagpabilin nga pamilya nga si Bobby, kinamatay naman ang ilahang mga ginikanan. Naminyo na si Bobby og nakaanak og daghan. Usa sa mga anak ni Bobby mao si Adolf nga akong amahan, Papa Joe. Yes, ako si Timothy, ang nasuguan sa kong lolo Andres nga ipapangita si Gia para magmilinawon ang iyahang panaw sa laing kalibutan. Pero asa man ako in town siya pangitaon, buhi pa sad kato siya. Naguna-una si Lolo Bobby nga murag pugos niyang gihinumdum ang iyang nibaw-an nga detali may tungod kang Gia. Mga tuig 2000 dong, Timothy, diyang among nabalitaan nga usa si Gia sa biktima sa bomba sa Pikit, North Cotabato. Usa ang iyang pangan nga nigawa sa casualty. Pagkibaon ni Andres, porti niyang hilak. Nagpamisa pa siya og taman sa pari kay nagpa-convert naman siya pagkakatoliko diyang namatay ang among mga ginikanan. Kada adlaw kuno moadto sa sementeryo si Lolo Andres para managkot sa dakong krus. Pila pod ka buwan nga magulaanon kaayo ang iyang naong pero sa kadugayan nabantayan nila nga nibalik na sa dugsana ang iyang panagway mao nga nakaingon sila nga naka-recover na si Lolo. Padayon nga nang labay ang mga katuigan tiguang na gyud si Lolo Andres, Papa Joe. Pero bisan pa og hinay na ang lihok, wa gyapon siya palta sa pagdagkot og kandila sa dakong krus. Hangtod nga usa ka adlaw niya na nihunong na si Lolo og dagkot og kandila. Unya malipayon niyang gibalita sa iyang igsuon nga si Bobby nga buhi pa man di ay si Gia pero minyo na. Gipakita ni Lolo Bobby nga nalipay siya nga buhi di ay ang babae nga bugtong hinigugma sa iyang maguwang. Pero pagkaugma, nagka-mild stroke si Lolo Andres. Wa gisaba ni Lolo Bobby nga basin sa kalipay nga iyang naibawan nga buhi pa di ay si Gia. Nagsunod-sunod na dayon ang iyang lain-laing sakit, apil pa ang dementia.
Ang ako maguwang nga si Kuya Nelson nga dunay daghang kaila nga tawo nga na-impluwensya sa katilingban mao nangitag pamaagi nga makita og lead sa whereabout ni Gia. Og tuod man nakakuha mi og lead nga adto kuno makitaan si Gia sa Pikit, North Cotabato. Si Kuya Nelson na ang bahala kay siya may swito. Actually mahadlok kung ako nga mukuyog kang kuya kay lagi maoy pirming mabalita nga kuyaw kuno didto. Basin makidnap ko dito, kuya. Matod ko pa. Ilom na Timoteo, huwag mulukat nimo. Mo nga ayaw pang ambisyon nga na magka-interes sa imong lawas. Joke pantubag ni Kuya Nelson. Samtang nagbiyahe mi padung sa North Cotabato, nag-istoryahan na mi si kuya. Ato na siguro pa video call si Lolo Andres o si Gia, kuya. Sulti ko pa nga to niya. Pila na may istorya human sa among nagian nga kalisod sa pagpangita sa tao nga wa gani mi idea o sa itsura. Nakaluyan sa langit nga nakaabot gid mi sa panimay ni Gia. Giabi-abi mi sa katiguang babae nga murag kaedadasad ni Lolo Andres. Mao na siguro ni si Gia. Hunghong ko pa sa kong kuya. Sige atong pangutan-on. Tubag pa ni Kuya Nelson. Pero diya nga mong gipangutan ng tiguang babae ni tubag siya nga, dili man ako si Gia. Igsuon ko sa iyang bana. Dali, kuyugan to mo kung asa ni mutang si Gia. Tubag pa sa mga tiguang. Hinay siya nga naglakaw paingon sa ilahang sala og dito taliwa sa bungbong itudlo niya ang dakong picture frame nga nakasabit. Mao ni si Gia. Namatay siya nitong miyaging tuig. Subo pa nga tudlo sa tiguang sa dakong picture frame so sa kagwapa og batan-on nga babae nga nagsuot pa og kamisona. Mura ko kilakon nga nitanaw sa akong Kuya Nelson. Unsa man nato pag video call ni Lolo Andres nga patay naman po diay si Gia. Nang lingkod mi si Kuya Nelson sa supa unya nakunahon na mi kung si angay buhaton. Unya pagkatotoo diay niabot nga dalaga. Ako ning apo si Vera, kamo nalay pag-istorya. Dong ha kay mopahuwayo sa ako sa kwarto. Sulti pa sa mantiguang. Ug tuod man abi-abi mi ni Vera. Unya pagkataod nang utana si kuya niya. Doon na ba mo'y photo albums nga pwede matanaw? Dali nga gipanghakot ni Vera ang mga photo albums nga mga karaan na ug doon na po'y mga bago. Gitagsa-tagsa na mugpakli ang mga picture sa album. Nang tinanaway mi si Kuya Nelson diyang nakaplagan gyud namo ang among gipangita. Namasin man gud mi si Kuya Nelson nga dunay picture sa bukto ni Gia kay sulti pa niya ni Vera dunay gyud kunoy tattoo nga sird na si Gia. Gipicturean dayon ni Kuya Nelson gamit ang iyang cellphone unya gisend. So sa namo kaig-agaw nga mo'y nagbantay kang Lolo Andres niadtong higayuna. Unya givideohan pud ni Kuya Nelson ang dakong picture frame ni Gia dayon gisend sa Messenger. Padung na mi sa airport niya to para mo pauli na diyan nanawag sa video call ang ako igagaw kay iyang gipakita ni Lolo Andres nga lipay kayo samtang nakakita sa picture nga among gisent. Murag yun ni balik pagkabata nga iya pang gikisan ang screen. Tungod siyang kalipay nga nakakita siya kang Gia. Sulti pa sa akong igagaw Papa Joe. Sige ate, kay musakay na mi sa among flight. Makita lang tadihan igabot namo ni Kuya Nelson. Matod ko pa. Nagsakay na may aeroplano si Kuya Nelson ug among gi-off na ang among cellphone. Pero pag landing na mo sa airport, among gi-open pagbalik ang among cellphone para mabasahan ang usa ka balita gikan sa among igagaw nga wala na kuno si Lolo Andres. He died peacefully. Samtang nagakus sa cellphone kundi naa sa screen ang picture sa portrait ni Gia. Usahay makunahon na ta. Unsa ka kalaw manggugma nga ang tao o usa ka tao anda mohuwat handot sa katapusan niyang ginawa. Tungod lang kay gusto pa niya makita pag-usab ang iyang tinuod yun nga gihigugma. Ang istorya ni Lolo Andres nagtudlo kanato nga ang tinuod nga gugma di lang masukod sa daghang tuig nga kamo nag-uban. Ang masulti nako nga moral lesson nga ayaw hulata nga hapit na mawa ang usa ka tawo, usa pa nato ipakita kung unsa siya ka importante. Karon dayon, sulti siya nga gihigugmatika. Pangayo pasaylo kung kinahanglan og ampingi ang mga tawo nga
gihigugma nato. Samtang naa pa sila sa tuang tupad. Kaya sa katapusan, dili ang portrait ang labing importante kundi ang handumanan, ang gugma ug ang tao nga nagpabilin sa atong kasing-kasing. Ug tingali mao kana ang labing matahom nga kahulugan sa gugma ni Lolo Andres nga tukang Gia. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagbasa, Papa Joe. Imo magtatampo, Timothy. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.